Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, atong pag-aablihon ang Marcos Kapitulo 4, versikulo 30 hangtod sa 34. Ang giingon diri mga kaigsunan, unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios? Ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa, nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga ug dinhi magpasilong ug magsalag ang mga langgam. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo, ginamit ang daghan pang mga sambingay nga sama niini. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an na lamang ang kauban niya, iyang ipatinaw kanila ang tanan. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Ang Marcos Kapitulo 4 mga kaigsuunan, usa kini ka kapitulo nga puno kaayo og mga sumbingay sumala sa gipasabot nato niadtong miaging mga semana. Ug hinumdumi mga kaigsuunan nga ang mga sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo adunay kalabutan sa kinaiyahan sa gingharian sa Dios. Kung atong basahon ang Mark chapter 4 verse 26, gisugdan ni Kristo ang iyang sumbingay sa pag-ingon ang gingharian sa Dios sama sa. Ug sa bersikulo 30 pod mga kaigsuunan, nangutana gayud ang atong Ginoong Hesukristo, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. So meaning to say, the purpose of the parables is to describe the kingdom of God. Now, giunhan ni Kristo sa pag-describe ang gingharian sa Dios, pinaagi sa paghatag sa sumbingay sa magpupugas nga lagpas or sobra sa usa ka bulan ang atong exposition ni adtong sumbingaya mga kaigsuunan. Ug gilarawan ni Kristo ang upat ka matang sa yuta nga nasabuagan sa maayong liso sa pulong sa Dios. Ug sa upat ka matang sa yuta, usa lamang ang maayong yuta, tambok ug tabunok nga namunga mga kaigsuunan. And of course, Jesus explained the parable as referring to different people who hear the word of God. Ang pasabot ni adto nga sumbingay ang nagkalain-laing matang sa kasing-kasing sa mga tawo nga namati sa pulong sa Dios. Ang isyu ni adto nga sumbingay mga kaigsuunan, unsaon man nila pagpaminaw sa pulong sa Dios, ug ang kalainan in how they hear is dependent upon the work of God in their hearts. Nagaagad lamang gayud kini sa pagpanglihok sa Dios sa kasing-kasing sa mga katawhan. Sa atong pagpadayon sa Marcos Kapitulo 4 mga kaigsuunan, naghatag na usab ang atong buhi nga Dios ug lain na usab nga sumbingay. Ug kini nga sumbingay mahitungod kini sa liso sa mustasa. Ug hinumduman nato mga kaigsuunan ang kinaiyahan sa gingharian sa Dios. It is based upon His dominion, ang paghari sa Dios
ang iyang labing labaw nga paghari. Unsa man ang paghari sa atong buhi nga Dios, it is an independent rule. Ang gingharian sa Dios dili democracy. Walay eleksyon mga kaigsuunan nga ang desisyon nagaagad sa pilion sa mga katawhan. No. The kingdom of God is not a democracy. The kingdom of God is absolute. Ang atong Dios ang naghatag og balaod. Ang atong Dios mao ang nag-aprobar sa balaod. Ang atong Dios mao ang nagkaput sa tanang awtoridad mga kaigsuunan. Dili pariha sa balaod sa Pilipinas nga kinahanglang aprubahan pa sa Kongreso ug sa Senado unya pirmahan dayon sa presidente. Ang gingharian sa Dios usa kini ka kamatuoran sa kamulong nga panghitabo, naglingkod na si Kristo ug naghari sa kasing-kasing sa iyang mga katawhan sa kamulong nga kapanahunan mga kaigsuunan. Ug ang gingharian sa Dios usa ka espiritual nga gingharian. Walay headquarters, walay palasyo ta nga literal nga makita, although sa pagbalik sa atong Dios makita nato kining tanan. But as of now, Jesus Christ is reigning in the hearts of His people. Usa kini ka espiritual nga pagdumala gibag-o sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tawo apan makita nato ang manifestasyon niini sa ilang kinabuhi. Ug ang gingharian sa Dios usa ka progresibo nga gingharian, nagatubo nga gingharian. It will fill the whole earth. Ug ang gingharian ni Kristo usa ka madaugon nga gingharian mga kaigsuunan. O kini nga kinaiyahan sa gingharian sa Dios mao kini ang atong pagahisgutan ning takna sa kahaponon. In spite of the fact nga kasagaran sa mga katawhan mubalibad sa pagdumala sa atong buhi nga Dios, ang gingharian sa Dios mutubo gihapon. Adunay kasiguraduhan nga gihatag ang atong buhi nga Dios niini nga sumbingay nga ang iyang gingharian dili pildido mga kaigsuunan. Ug gitandi ni Kristo ang iyang gingharian sama sa liso sa mustasa. Si Matthew ug si Lucas gidescribe kini nga liso nga mutubo siya sa taas kaayo nga tanom. Now what we know of the mustard seed is it doesn't reach the size of anything remotely comparable to a tree. Muraram nagpitsay, muna ato ang nahibawaan sa mustasa. In fact, ang mustasa nga atong nahibawan, kanang gihimo natong sauce or condiment. Tusnuban sa atong pagkaon, kumukaon ta sa restaurant. Pero dunay tanom sa Middle East nga ang tawag karda, nga mudako ni siya. Mutubo ni siya up to 15 to 20 feet. Ug paspas ni siya mutubo gumikan kay nabilong kini sa kategory sa plant, tanom. Ang giingon sa Mark chapter 4 verse 32, kung itanom kini ug makatubo na mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga ug dinhi magpasilong ug magsalag ang mga langgam. So kini nga sumbingay mao ang atong pagahisgutan ning takna sa kahaponon nga nagalarawan sa pagtubo sa gingharian sa Dios. Dili mapugngan ni Satanas ang pagtubo sa gingharian sa Dios. Dalaygon kayo nga atong buhi nga Dios. At tunay duha ka bahin ang pagpamalandong nato ning takna sa kahaponon. Una, the church had a very humble beginning. Ora ba og liso sa mustasa nga gamay kaayo pero mutubo og dako. So this describes the church that had a very humble beginning. Ikaduhang punto, the kingdom of God has an unchanging nature. Ang gingharian sa Dios adunay kinaiyahan nga dili mausap, dili mabag-o mga kaigsunan. Once again, atong pangayoon ang tabang sa atong buhi nga Dios sa dili pa kita magpadayon. Salamat o Dios sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo sa pagpamalandong sa imong pulong. Andama nga among kasing-kasing hunahuna o Dios. Tabangi ang imong sulugoon sa pagsabwag sa ebanghelyo ning takna sa kahaponon. This we pray in Jesus' name. Amen. The church had very humble beginnings. Ang iglesia adunay uyamot nga sinugdanan. Human sa pagkabanhaw sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo.
aduna lamay 11 ka disipulo gumikan kay si Judas naghikog, ug aduna lamay pipila ka mga disciples of Jesus Christ. Gumikan kay sa wala pa si Kristo gilansang dito sa krus. Ang tanang mga sumusunod kunuhay ni Kristo nanagan, they all fled. Gamay ra kaayo ang nagpabilin, mga kaigsuunan. Ug katong jutay kaayo nga nagpabilin, they were a small flock of defenseless sheep. Mura silag mga karnero nga dili nila kayang idepensa ang ilang kaugalingon. Wala sila'y katakos nga panalipdan nila ang ilang kaugalingon. And it appeared, mga kaigsuunan, nga muraog mamatay ang iglesia. Gumikan kay 11 na lang ang nahabilin, plus pipila ka mga disciples. Human sa pagkabanhaw sa atong buhi nga Dios, kini nga jutay nga grupo, kulang pagayod sa gahum, alang sa buluhaton sa gingharian sa Dios. Mao nga manduan sila ni Kristo nga maghulat sa pagkanaog sa balaang espiritu nga gisaad ngadto kanila. Ang giingon ni Kristo sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 4, ang giingon diri, ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Ug sa bersikulo 8, mga kaigsuunan, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Now, nahitabo kini nga saad sa Buhat kapitulo 2 sa adlaw sa Pentecostes, diin mikunsad ang balaang espiritu sa iyang iglesia. The Pentecost came and they were filled with the Holy Spirit. Ug human sila makunsari sa balaang espiritu, mga kaigsuunan, nahimo silang isog ug ilang gimantala ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga ang tanang mga magwalali ug mga nagpaambit sa pulong sa Dios, wala kita gasalig sa atong gahom, nagasalig lamang kita sa gahom sa balaang espiritu. Talawan ang mga disciples ni Jesus Christ sa wala pa mikunsad ang balaang espiritu, puno sila sa kahadlok, apan nakabaton sila og tumang kaisog, tumang boldness sa pagsangyaw sa ebanghelyo, niadtong gituman na sa Dios ang iyang saad nga gipakunsad ang balaang espiritu, and they were empowered to do the work of the ministry. Si Apostol Pablo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16, ang giingon ni Pablo, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios, aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. And that is why we proclaim the gospel constantly, because we share with the Apostle Paul the sentiment that we are not ashamed of the gospel. Sa katapusan sa wali ni Pedro sa Buhat kapitulo 2, gidemonstrate sa atong buhi nga Dios ang dako niyang gahom ug ang dako nga gahom sa ebanghelyo. Unsa man ang giingon sa Buhat kapitulo 2, bersikulo 37 hangtod sa 41, human makawali si Pedro, human niya maproklamar ang ebanghelyo, unsa ang nahimong resulta niini, mga kaigsunan. Ang giingon sa bersikulo 37, sa pagkadungog niini sa mga tawo, daw gikumot ang ilang kasing-kasing ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kaya ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan.
Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. You see, gamhana ng ebanghelyo. Sama kini sa liso sa mustasa ang gingharian sa Dios, nagsugod sa gamay kaayo, jutay kaayo. 11 ka tinunan ug pipila ka mga tinunan pa, pero mikalit lang og tubo nahimong 3,000 kapin ka mga miyembro sa usa lamang kapagpangwali ni Apostol Peter. Ang giingon sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 47, gidayig nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan ug sa matag adlaw gidugangan sa Dios ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Now, adunay mga higayon sa kasaysayan nga ang iglesia, mga kaigsuunan, muraog nahimong gamay ug nahimong huyang. Adunay mga panahon sa pagpanglutos nga daghang mga Kristohanon ang gihimong martir, gipangpatay. Ang Imperyo Romano, mga kaigsuunan, in the early Christianity, buot niini nga papason ang iglesia, buot niini nga puuhon ang iglesia. Nahimo ba sa Imperyo Romano ang pagpapa sa iglesia? Wala. Si Satanas gusto gayod nga patyon ang iglesia. Pinaagi sa pagsabwag ug mga liso sa mini nga pagtulunan, mini nga doktrina. Pero wala nagmalampuson si Satanas. Ang plano sa Dios alang sa iyang iglesia, dili gayod mapakyas, mga kaigsuunan. Mo kini ang gisaad ni Kristo sa Matthew chapter 16 verse 18. Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Kinsa ang bato? Ang bato mao si Kristo. Many passages in the scriptures tell us that Jesus Christ is the rock. Si Pedro usa ka gamay nga bato, stone. Wala gitukod ang iglesia kang Pedro, apan gitukod ang iglesia kang Kristo. Si Kristo mao ang bato. Ug ang pagtubo sa iglesia sa Dios, mga kaigsuunan, magpadayon kini hangtod sa iyang pagbalik. Gitagna na ni Kristo ang pagtubo sa iyang gingharian. Matthew chapter 24 verse 14. Ang giingon diri, ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. So you see, Jesus Christ has already pronounced that His kingdom will continue to grow and progress until the judgment day. Ang gingharian sa Dios labaw pa kaysa pinakagamhanan nga gingharian ug nasod niining kalibutana. Ug ang tanang mga hari ug ang tanang mga gindumalaan niining kalibutana mo bow down, muhapa, atubangan sa atong Ginoong Hesukristo, ang Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Duha ka matang ang paghapa. Unang matang sa paghapa, ang mga katawhan sa Ginoo muhapa diha sa pagsimba, diha sa kalipay. Apan ang mga mibalibad sa atong buhi nga Dios, ang mga dautan nga hangtod sa ilang kamatayon mibalibad sa Ginoo, muhapa gihapon sila kang Kristo sa adlaw sa paghukom, pero ang ilang paghapa pinugos nga paghapa, wala sila'y mahimo. They have to bow down to the authority of Jesus Christ. When Jesus Christ will say unto them, depart from me, layas kamo, kamong nagbuhat og dautan, wala sila'y mahimo. They have to submit. Ang giingon sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 9 ug 11 ang giingon diri. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Bisan pag si Satanas, mapugos siya sa pagluhod, mapugos siya sa pag-angkon pinaagi sa iyang baba nga si Kristo mao ang Ginoo ug mao ang Dios. Higala
Hinaot nga dili ikaw mahiapil sa mga tawo nga napugos lamang sa pagluhod ug pag-angkon nga si Kristo ang Dios ni anang adlaw. Hinaot nga mahiapil ikaw sa mga katawhan nga malipayon nga muluhod ug musimba kang Kristo. Malipayon nga mudawat sa ganti nga naghulat sa tanang magtutuo, ang bag-ong langit ug bag-ong yuta, ug maangkon lamang nimo kana higala kung ikaw maghinulsol sa imong sala, ug mutuo lamang kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ikaduhang punto sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. The kingdom of God has an unchanging nature. Ang gingharian sa Dios walay kausaban, walay paglubad. Dili gayud mausab mga kaigsuunan. Ang sumbingay sa liso sa mustasa nagapresentar sa gingharian sa Dios nga dili gayud mausab. Gidescribe ni Kristo ang iyang gingharian nga nagsugod sa gamay ug tinuod gayud nga nagsugod sa jutay. But it would continue to grow to a great plant. However, magpabilin kini nga mustasa. Ang mustasa dili mahimong kawayan, dili mahimong nara kun dili magpabilin kini nga mustasa. Ang giingon ni Lucas sa Acts chapter 2 verse 42. Ang iglesia gitukod diha sa doktrina ni Kristo ug sa mga apostoles. Ug ang doctrine of the church dili kini mausab. Acts chapter 2 verse 42, ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsandurot uban kanila, sa pagpakigsalo, sa pagpangaon ug sa mga pagampo. You see? Nagpadayon sila sa doktrina nga gitudlo sa mga apostoles. Now, aduna pa ba'y mga apostles karon? Wala na. Pero ang gitudlo sa mga apostoles nga gibilin sa Ginoo alang kanato anaa sa Biblia. Ambot pasabot ang iglesia sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo magpabilin nga matinud-anon sa nahasulat lamang sa Biblia. Ug dili na mangita pa og lain, gumikan kay ang Biblia lamang ang ginhawa sa Dios nga iyang gibilin alang sa iyang iglesia. The doctrine of the church is unchanging. Ang giingon diri sa Matthew chapter 24 verse 35, matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayod kanunay. Kinahanglan nga dili nato usbon ang ebanghelyo. Delikado kung usbon nato ang ebanghelyo. Bisan man gani ang mga anghel, bisan man gani si Apostol Pablo, walay katungod nga muusab sa ebanghelyo, walay katungod nga muusab sa doktrina. Ang giingon ni Pablo sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8, apan bisan og kami uusa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyog maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. So you see, walay katungod ang bisan kinsa nga usbon ang doktrina sa iglesia. Ug ang pundasyon sa gingharian sa Dios, ang pundasyon sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, si Kristo mismo. Si Kristo ang buhi nga bato nga atong sandigan mga kaigsuunan. Si Kristo mao ang punuan ug kita ang mga sanga. Dili si Pedro ang punuan ug bisan kinsa nga apostoles, si Kristo ang punuan, kita ang mga sanga. Ang giingon niya sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Now, ang giingon ni Kristo nga siya ang punuan ug ang iyang mga tinun-an ang mga sanga, wala man siya gi-assign nga pangulo nga sanga. Wala siya gi-assign nga pangulo nga sanga or vicar nga sanga, wala. Or leader nga sanga. Ang giingon ni Kristo, siya ang punuan ug kita ang mga sanga. Walay superior branch. Ang tanang sanga nagaagad lamang kang Kristo mga kaigsuunan. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Gitapos ni Marcos kini nga parable with a summary statement. Ang giingon ni Mark sa verse 25. The hard-hearted people, ang mga nagmagahi sa ilang kasing-kasing, musamot pagayod hinuon og kagahi.
to veil the truth from those not willing to see it. Musamot og kagahi, mas pagahion pa sila sa atong buhi nga Dios. Mao nga ang giingon sa Mark chapter 4 verse 25, ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod. Apan ang walay iya bisan ang jutay nga anaa kaniya puhaon pa. Now gi-state ni Marcos sa bersikulo 12 ang katumanan sa tagna ni Isaiah. Ang giingon ni Isaiah chapter 6 verse 8 to 10. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala ug kinsa man ang muadto alang kanamo. Busa miingon ako, ania ako, ipadala ako, ug miingon siya, lakaw ug sultihi kining mga tawhana. Bisan unsaon ninyog pamati, dili kamo makasabot. Bisan unsaon ninyog tan-aw, dili kamo makaalinggat unsay nahitabo. Pagahia ang mga kasing-kasing niining mga tawhana, himua silang bungol ug buta aron dili sila makadungog o makakita o makasabot, kay tingalig mo balik sila kanako ug mamaayo. Nawalang sa mga disciples, kipadayag ni Kristo ang mahitungod sa iyang gingharian. Kipadayon sa pagpadayag ni Kristo. Mark chapter 4 verse 34, wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an na lamang ang kauban niya, iyang ipatinaw kanila ang tanan. Ang giingon sa bersikulo 11, si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas, ang kamatuuran gipadayag ingon nga mga sambingay. Now nahitabo pa kini hangtod karon. Ang gingharian sa Dios nagapadayon sa paglambo hangtod karon. Nagaluwas pagihapon si Kristo sa iyang mga katawhan. Ang giingon sa Acts chapter 2 verse 47, ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Hangtod karon ang atong Dios nagtudlo kanato privately pinaagi sa balaang espiritu. Kinahanglang padayuno nato sa pagpangutana ang atong kaugalingon, unsay akong papel sa gingharian sa Dios. Tungod kay ang timpla or instrumento nga dugangan sa Ginoo ang iyang gingharian, pinaagi sa pagpangwali sa pulong sa Dios. Unsaon man pagkabaton og pagtuo ang mga katawhan, kung ang iglesia mahimong makugihon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, ang iglesia nga tapulan, mamatay ka na igsuon. Ang giingon sa Mark chapter 16 verse 15, miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Mao nga nagsibya kita dinhi sa kahanginan. Ang giingon sa Matthew chapter 28 verse 19 to 20, tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Now, ang mga nagmagahi, pagahion, paghihapon ug samot sa Dios. Mao nga ang mga tawo nga nagdumili sa Ebanghelyo, ang atong paglaom lamang nga magpanglihok ang Dios sa kasing-kasing nimo higala. Hinaot nga pahumukon sa Dios ang gahi nimo nga kasing-kasing. Ug hinaot nga kaluy-an niya ang tanang mga wala pa kang Kristo ning takna sa kahaponon. Kung maablihan ang ilang mga mata, makita nila nga sila makasasala, dili makaluwas sa ilang kaugalingon. Ug makita nila nga si Kristo lamang ang Dios ug manluluwas, siya lamang ang namatay didto sa krus o Kalbaryo alang sa pagtubos sa mga makasasala ug nabanhaw siya isip pagpamatuod nga gidawat sa Dios ang iyang sakripisyo ug ang tanang mutuo ug mudangop kaniya dili mapakyas kundili makabaton og grasya sa kaluwasan. Misaad si Kristo nga ang tanang mudangop kanako dili ko gayod palibaran. Usa higala duol kang Kristo ning takna sa kahaponon, iya kang pagaluwason, iya kang pasayloon, iya kang tubuson higala. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon ug among gipangayo ang bunga niini. Ug salamat gumikan kay naghatag ikaw og kasiguraduhan nga ang gingharian nimo
Dili gayod mapakyas, mupadayon kini sa paglambo, mupadayon kini sa pagtubo hangtod sa pagbalik sa among Ginoong Hesukristo. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.